Sikay-sikay karong adlaw atong sayran ug tilawan ang paghimo og berry cakes. Sa report ni Femari Dumabo. Heart-shaped berry cakes o bisan berry cake kinakan ang best seller nining 29 anyos nga si Angeli Bano, tagalabangon sa Dakbayan sa Subo. Nagsugod lang siyang cravings, gisulayan sa pagbake, gipost online og karon. Kada adlaw usa kini sa naa sa mga listahan sa order. Ning nagsingabot nga Valentine's Day, himalitan kini di lang alang sa mga lovers kundi sa minahal sa kinabuhi sama sa parents, igsuon ug higala. Ginagamit po nako sa cake, di kay siya sweet jud. So perfect jud siya sa mga seniors or mga bata. Nahimugso ang negosyo ni Ange dihang nag-lockdown tungod sa pandemya. Di man hilig sa mga sweets, apan ang iyang pagka-sweet nga pagkatao ang nakatabang kaniya nga mobarog sa iyang kagalingon ug makatabang pa sa uban. Kay gikan sa siya lang ang mangunay sa pagbake, karon aduna na siya 7 ka mga nahatagan og trabaho ug naka-branch out pa sa silingang syudad. Og nagkadiyang klase sa mga desserts ang iya pang baligya. More on survival mode ta ato. Then kami sa kong partner kay wala mi work. Nawadan mi work tungod sa pandemic. Naka-think ko nga before magud nag-sell na ko og mango float sa previous works nga sige ato ni i-try og put sa marketplace antud nga kuan na naghana ang customers, then naka-start na po kog lain nga products. Ako hang mga igsoon kay ako gay na paskwela nya. Broken family biya ko. Moto pag dawat ni Ma'am Ange nako, thankful jud kaayo ko. Nami working student nga dako ning nakatabang para sa iyang tuition. Alang kang Ange, wala sa edad ang pagkapot sa kalampusan o pagtabang sa uban. Samtang nakatampo usab sa very bite of happiness sa kadaghanan, ilabi na ning Love Month. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.